Kurus manok ka ma. Kurus na ako. Ako'y. Nga ngayon, oo. Magtala nga dyan mga inang si mga samalini. Kaya nisin yan. Aroy, maasin na katulupilak dusin kuy. Dagbus si mga samalini. Dayang. Minsan sa inisamal, marunong rin sa magmahal. Magmahal. May tomatukaw. Na, ato kami. Oo. Oy, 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 oy. Malago to eh. Na, nga ato kay. Sige ba? Kung yan kawan nyo, mga tayo ini. Na, pain. Mga iba? Na, kaya si Mila waking iwan ta. Oo. Ano ba ito? Ya dito ha, karigo. Mga iban, tawagin nyo ako. Alam mo kita magtangang ini, pero entrada ta rin kain, wag makalagtaw mamimili. Pangawak kawak ko naman da ka nga si tao mo, kaliso na magdaka. Ay, pulit yun, ang tawrit to, kalong mamisi na. Pina ka mo! Ano? Ano ka mo yan? Talo ka mo yan, magtalo ka mo. Siguro kinitawra hindi magtalo ka mo. Kasi yung kalungan kang magtayo na, ulis magtalo ka mo. Hindi na dyan ang panyap yun niya. Magtalo ka mangisa yan. Dahil na dyan, ako ni painang ka niya, takad ka mo. Magtalo ka mangisa yan. Dahil ni painang ka niya, ba't ka mo ni magtalo? Mag-flip top na dyan kita niyo. Nawaraw sa to. Taka price pa, ako mag-price ka niyo. Anak ka, ay flip top eh. Flip top ba sa lian, yung kahat, ya, ay tutapling ta sa ka, o kolera. Ano ay flip top, ang unjo ka, sa mga Kawasaki ka, na aero ka. Tawa po, tao. Lagi ni, isaraw na dyan. Ano, lagi price, no? Ako price pagkaam. Ang kolera. Na, amiyak kita si boy. Amiyak kita. Minsan ako Hoy, eh. magbisar ka, kolera. Lagi ni, ay, tayo, suk. So, kulahin na yun, ulay panangkaw. Hati ya, ito ha. Okay na, tandaan tabi. Na, sige. Nasing na ba? Yo, yaring ginaniwan, hadlaw ini mag-flip top. Tausug versus Samal. Mga Samal pula pa nila si Tausug Baysan. Mga Tausug. Pag anong grade, mga latog Tausug. Sa isang biyan, kita kanila, mga isip, pinakamaingat ko ahat team ini. Mag-flip top adlaw ini. Kita niyo. Mga Samal pula pa, paghibok ka mo. Yak tunayin paghibok si mga Samal pulapan. Sa isang biyan, kaya kahamutan, kumari, misan sila biya, bahu sahsaan pa. Sa isang biyan, kita paghibok si mga Tausug. Mga latog Tausug yan hindi. Tampal pa to, kita unta paghibok ka mo. Yan to yung natunahin paghibok si dua team ini. Sa misang biyad to, dilan ta na sila chance para makapagpakila si mga team nila. Tagnay nyo na mga bait samal. Yo, kami to mga bay sa malobean kulapan sa marunong magmahal. Pilakan. Yo! Hindi saban si Pak team, mga latog Tausug. Pagpakila na ka mo. Yo, kami mga latog tausog, maisog sa mga dumakan may bukog. Ubus na yung pagpakilasin dua team. Sa misang biyad to, kita unta. Mga isimay nga ta dua team ini. Tagnaan ta na rin, ha mga bait samal. Round 1. Magbono na dyan ero, mga kulera. Kamsuk o mga pasa, kami sama, trupang aglasa, mga tawa kulera. Tagkalang kau. Yo, aho sama kami, anak miskinan, sa bagagpay ang Bulawan. Sama number 1, sambil empon kiniki, Bulawan! Naubos na yung team si mga Bays Samal. Mga Bays Samal kulapan uwian. Ay, kanyo jabat. Sa, gitaon na to rin hindi panayam sa sila kung tausog. Gitaon ta, mga bunda sila maisog. At awa, magdangan sila waywukog. Gitaon ta, mga latog tausog. Sirukot, miabot na indukot, mga bautat! Mga bunto ta. Halam sabsay. Yo, pung paya, mata-mata ba ya? Mga lago mata! Waya ha? Ano moto? Sit, kulapit, parang arangkapit, mga bokepet! Okay, pit ka. Ikaw, baya ko yan awas. Naubos na yung round 1. Sin, pag-fight sin. Natugtaw sugi man si Bays Samal. Sabi sabi ato, ang pa round 2. Kita unta kanila. Mga isin pinakamayingat harwa team ini. Kita unta, tayong hukanta. Round 2 ini.
mga latugtaw sug iwan sin Vice Samal, pag-fight na kamo. Aho, tinawag kami agbinasa, hangkan kami tinawag binasa pasal. Inayaran ko si sa artista, mga kulira! Artista, kulap batuan. Aho, kami sama, kulapan makawean. Sa amin sa ito, kulapan makawean. Bang kinakis ka nga siyan, manjari milikan. Milikan, sahaya. Oh, sino ka pehe? Yo, kamsuk kami sama, sabang pinagbeaksuk makasama, sama ro magsahaya. Magsaya? Mga simudambak. Naubos ng team si mga Vice Samal, di sab kita niyo, ang mga latugtaw sug, kita untay panayam nila, latugtaw sug kamo na. Kalangan takaw, kalangan ambak. Maria tumpong, magdagbus pisa. Pangit. Gwapo tayo ito. Ngay takilabi, si Robin. Yo, kalangan takaw, kalangan ambaw. Maria tumpong mga tagbos ng tao. Lahilutaw, kaampanang kau. Yo, tay mapitak hinang utak-utak. Mga simudambak. Mga buambak. Naubos na yung panayam sin dua team, latugtaw sug na sin Vice Samal. Nakaran na to na kumal mga sindumaw ka atlaw ini. Kita unta niyo, in resulta, magpalig na kami. 3 hours later. Isin lang daw gamon? Ay, nagpanayam to ikamo, galopahan ko, nara ako si pag-cellphone ko ini. Inang daw kadlaw ini, munal niya. Mga team sin Vice Samal. Ito subot-tubot mo. Napasal, kaya ko siulot sinbya, pag-line niyo, pangit yung mga aksyon niyo, mga in short niya, bubo ka mo. Ano natin munal niya? Mga Vice Samal? Mga Vice Samal? Paido kam. Kama nga daogi. Ito price biyo. Yawat na pamilya no kindi, piso-piso kam. Oh, piso-piso kam. Oh, Uy, yang may peso ito. Peso ra, yung sige nag-vlog minto. Naahap na say, na pamilya kam, kindi, kay... Amin kam. O insa. Aniya, sa sing kami ro. Kami rito. Naahap na say. Biya, tulawan mo kami. Sige na asa. Oh, yari na yung kalangan. Hit pa sampay. Ha mga tao miskin, biya kamo. Amen, why pag-usaha. Yeah. Subot, di ka pagbayaan. Yan nahakulis mo kay maalaan. Unu'y mahina mo bang ko tiyak yung miskin. Misan ka magtuyo, di na magkahalin. Bang kabuhi mo, di ha paro dunya. Takapag